Daddy. I will go on the island. I see. Island or sea? To go wash my face or my head. A few moments later. Lah ini ha dirihan. Han. Ini. Lah ini dagatan kay hugon. Subon ba mo na hugaw nga kuan? Kami itong puti. Oh no! Dahil sao naman eh. Anak ka diha makaligo sa iro. Ato. Niya na ta maligo susuro siya ta kini iro gawang ani. Dainap na nga na ini. Arte ra mo tayo. Ma, nagpabasa ka ma. Hinap na inaog ng iro ng dagat. Tabang Jay. Jay. Ano siya magkalis? Hi! Oh, lagi siya ni Hugo kita. Ilan pa maligo hani gay? Ang brakaw. Suro ya ta. Oh, Hugo na. Ni iro lagi. Nya na ta maligo Ang iro adto na ra mo tayo. Ini ka sila babaw mo ta. Iuli pang bunay na kong silpon. Nabasa na eh. Uli ra ko niya. Nabi lagi. Dugay ka madaot ang bulinaw. Ay, daot oy, dugay ng bulinaw mo. Daot eh. Ko. Ayan ako iuli og maligo na mo magsangsaw pagaling mo. Ano daghan na magbalik ana. Ang ulit na.
Nakagawa. Uy, balik o tabi. Ano naman? Hadso ko. Na nagbuang. Dali na mo, ari-ari. Ano, lukog siya. Mau gani nga naman ni. Niyong bito ko ni mo maot yung tubig. Ito ka, amahan ka. Ay, pagutok. Aksiyan. Aksiyan. Kinaong yan. Nansyon ka ni. Ano niya ni? Nata. Hindi man maot siya. Gani hugaw gani ari na mamilis na to nung ba. Dili na ba ko gasugodan kanom katong nangatol ko nga kuan daan ba kay lubugon. Niya bitaw ko mo dita dato ni kilubog. Mao kaning ito mga basan mo nang may maligo diri kay hugaw na nga na. Kuan man ni, katuman ni may bangka diri nga nalunod. Ah, Ano siya? Balik ko na. A few moments later. ito. Tangog na, ikaw na, hinay ko no. Ari sa kasi babo dira ayo na og dira kidangog na ayo na og. Dangugan. Ha? Hala. Ikaw lang yung nagnaog asam saon mga to pag naog gadangog dai. Huwag mo ba to? Ato ang pikas lagi o dangog baka po dato. Arira, pandro. Dawatas jira. Lakaw na jira. Ay namura. Babarang ati koy. O sige na dayon kibanguli. Nata sige na. Dawat na ati koy ba? Awir yan. Awir siya, awir eh. Ay, motor. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. Where am I? Third, second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged. Tanda, tanda. Uy. Tanda, buong. Paro ka, paro. Mama ka. Ala. Iduhan ka sa umi. No. Okay, 1, 2, 3. Wow! Paano ba sabukin day? Paano ba sabuk ba? Wow. May pagudaan ni kiputi man. Awa guna oh. Adto, lagom kaayo. I like the dimples in the corners of the smile that you flare. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, baby. I like the shirt on the way that you smile. Your favorite jacket just so I could always be near. I love you so shallow, sometimes are you so good? I love you all this time, I hope you let it.
Yami sa Balwarte, Baclayon. Again.